Gabis na. Lah, okay bugas dyan. Okay bugas. Ano bantay? May gabi sa inyo ha. Ako sa ngayon kung ako ang title or ko ang kanang description. Kumusta man mo? Kailan mo? Kailan mo diha? Oh, may gabi eh. May gabi sa inyo. 1 to 8. Okay, mag-start kita. Okay, magkonsa ko mag-greet sa ko kang Sharon, Junio, maayong kang Jackie, Japinan, thank you for sa star. Thank you sa star, Jackie. Leoncio, Rica Borda. May gabi. Jean, Lianas, okay, kayo pastor. Mao ba? Ayo. Ila, may gabi, Into. Juve, Lubisto, Beatriz, Cartilia, Ray Sachi, Lorena, Jimena, Gasit, Apanto, Marites. Hello Ma'am Marites, thank you sa gift. Puyen, Caballero, Marichel, Jennifer de la Cruz, Gigi Saling, Lorna, Silmar, Holes, Jubert, June. Okay, start kita. Mayong abis tanan. Start na. Gapre kita. Lord, salamat sa imuhang pulong nga tun-an namo karon hinaut nga kami ay makatun-an ni ani sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang atong pagatun-an karon is about 144,000 gikan sa tribe sa Israel. Diri sa Book of Revelation. Kinsa man kini sila? Unsa may ilahang mga buhaton? Mao kanay atong topic karon nga kagabihion. Ang 144,000 men sa Book of Revelation. Kini sila morning survivor sa 6 seal, di ba? Naman kitay 6 seals kaningagi dili ba? Sa matag silyo nga pagablihan na ay mga mahitabo ug ang grabe kaayo nga gilngi nga panghitabo katong pag-abli sa ekonom nga silyo. Sa ekonom nga silyo na ay earthquake na nga tagak ang mga meteorites, mga asteroids. Unya na ay of course mga pagbuto sa mga bulkan aning time. Gilgi ang mahitabo aning panahon na. Pero nakasurvive kining 144,000 ka mga Hudyo. Atong basahon ang Revelation chapter 7 verse 1 to 8. Bisaya lang siguro. Bisaya. Mastan mo diya. Shalom, Joselita. May gabi. Kira mo? Kailan mo? Ingon sa Revelation chapter 7 verse 1. Tapos niini nakita ko ang nagtindog sa upat ka iskina sa kalibutan. Ang upat ka anghel nga nagpugong sa upat ka hangin. Niini karon walay hangin nga mohuro sa yuta, sa dagat o sa bisan unsang kahoy. Now, thank you, Ruiz. Ingon sa pulong sa Ginoo, ako lang basan tiwasa paminaw sa mo, then explain ako niyo niya, ha?
Unya nakita ko ang laing anghel nga mikayab gikan sa sidlakan. Dala niya ang igsisilyo nga iya sa buhi nga Dios. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga gihatagan sa Dios og kahum sa pagdaot sa yuta ug sa dagat. Mingon siya, ayaw hilabti ang yuta, ang dagat ug ang kakahuyan hangtod nga ang mga sulugoon sa atong Dios kapatikan namo sa ilang agtang. O gisugilon ako nga ang napatikan sa silyo sa Dios sa ilang agtang 144,000 gikan sa tanang banay sa Israel. Sa baday ni Huda, 12,000 napatikan. Sa baday ni Ruben, 12,000 napatikan. Sa baday ni Gad, 12,000 napatikan. Sa baday ni Aser, 12,000. Sa baday ni Naphtali, 12,000. Sa baday ni Manasseh, 12,000. Sa baday ni Simeon, 12,000. Sa baday ni Levi, 12,000. Sa baday ni Isaacar, 12,000. Sa baday ni Zebulon, 12,000. Sa baday ni Jose, 12,000. Sa baday ni Benjamin, 12,000. Okay, magsugon na kita pagtuon. Aton-atonan nga naay Day of the Lord. Ang Day of the Lord mo kana ang Day of Judgment sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ang Day of the Lord nabahin sa duha. Ang una is katong Great Tribulation, ikaduha katong human sa millennium, dili ba? Dili kita maglibog niyan ang anong nabahin ang duhat. Napagi 1,000 years in between. Kay matud pa sa 2 Peter nga ang isa ka adlaw sa Ginoo 1,000 years kanato ug ang 1,000 years nato isa lang ka adlaw para sa Ginoo. Now, ang chapter 7 more kini ang parenthetical section between 6th seal ug sa 7th seal. Ang 6th seal mabasa nimo siya sa chapter 6, dili ba? Pero ang 7th seal didto pa sa chapter 8. Basagan ninyo ang pulong sa Ginoo. Chapter 8 verse 1. Revelation chapter 8 verse 1. Unsa ingon sa pulong sa Ginoo diha Revelation chapter 8 verse 1. When he opened the 7th seal, there was silence in heaven for about half an hour. Uy, aya pa sa Revelation chapter 8 ang ikapito nga silyo. Ang unang nga silyo naa sa Revelation chapter 6. Pero ang ikapito nga silyo naa sa Revelation chapter 8. Kini ang Revelation chapter 7, usa kini ka parenthetical. Naay mga panghitabo pa, time of mercy. Time of mercy niya. Kaya sa Revelation chapter 6, kagubot. Pagka Revelation 8, gubot na pod. Ang chapter 7, walay gubot, naay pagtinatakay. Mao kini ang mercy period. Buot man ang atong Ginoo mga igsoon. May panahon sa kaluoy, dili ba? Now, kining mga 144,000 men, nakaikyas kini sila gikan sa katalagman sa 6th seal. Silang mga tao, mahimo kini silang buhi padulong sa millennial kingdom. Dili man kini mga matay kining 144,000 men. Mao ni sila ang magkaanak-anak pa sa panahon sa millennium, kining 144,000 men. Kay magpabili man ni silang buhi, mulahos kini sila padulong dito sa Revelation. 1,000 years. Hala ba? Basta naglibog ka mo sa kong explanation ba? Ay mo kalibog ha? Morning mahitabo, morning order sa sequence ha? Morning kita, ha? Morning kita. Okay, minaw. Morning ang 2023. Daya aman padagan ba? Murag bali mo no? Murag paana man niya no? Ana day. Sige. Morning kita, 2023. Mudagan kita, wala kita kabalo kung ano sa balik si Kristo. Mubalik si Kristo, gikan sa langit, i-rapture ta. Magtagbo ta dito sa clouds. Kung basahin mo sa 2 Thessalonians chapter 4. 1 Thessalonians chapter 4, no? Ug dahil mabilin ang mga tao diri sa kalibutan for 7 years. Paantuson sila sa Ginoo for 7 years. Dire buhaton ang 7 ka silyo, 7 ka panaksan, 7 ka trompeta sa 7 years. Then dito kita sa ibabaw sa langit, kauban ni Kristo Jesus, mahitabo ang paghukom nga judgment seat of Christ, dayon marriage supper of the Lamb. Then kining 7 years, nga 7 years tribulation, bahinon kini sa duha. First half, second half.
3 and 1/2, 3 and 1/2. Now, katong ikaduha nga 3 and 1/2, mao kato ang the Great Tribulation. 7 years tribulation, pero katong ikaduha nga part, katong second 3 and 1/2, mo tong gingalag the Great nga Tribulation. Diri sa 7 years tribulation, patikan ang 144,000. Sa ikaduha day nga ano, mo ni ikaduha ka nawong ba? 3 and 1/2, 3 and 1/2. Diri sa ikaduha nga 3 and 1/2, diri patikan ang kanang 144,000 ka mga Hudyo. Unya kini sila mulahos ni sila di sila mamatay. Mulahos na sila padulong sa 1,000 years. Human sa 7 years tribulation, mobalik si Kristo with His saints, mulingkod sa trono, dayon kita uban ni Kristo mobalik gikan sa langit padung sa yuta. Mulingkod si Kristo sa iyang nga trono ug dayon magpuyo siya sa kalibutan for 1,000 years kauban nato. Si Kristo na ang hari sa tibuok kalibutan, gingalan kinig theocracy, government sa Ginoo. Nagets ba ko? Lisod sa yon. Human sa 1,000 years, mga igsoon, si Kristo Jesus mosunog sa bagong sa daan nga langit ug daan nga yuta. Buhian pod ang yawa gikan sa bottomless pit, no? Dayon na ay panag-away Armageddon, then new heaven and new earth na dayon after sa 1,000 years. Okay. Ato na matun-an sa umalabot, no? Pero sa karon dili lang sa kata sa 144,000 ka mga disciples, 144,000 ka mga Israelites. Okay? Ato na kita sa first point, wrath restrained. Nabasa nimo sa Revelation chapter 7 verse 1. Wrath restrained. After this, I saw 4 angels standing at the 4 corners of the earth, holding back the 4 winds of the earth, so that no wind would blow on the earth or on the sea or any tree. Now, ani nga time, adunay 4 kabuok anghel. Naa sila sa 4 corners of the earth. North, south, east, west. Pugong sila sa hangin, aron dili kini mo blow sa kalibutan, sa kadagatan, sa kalasangan, sa kayutaan, aron dili maguba ang nature. Gipugnan sa Ginoo. So this is mercy time. Relax time. Ha? Kay nga naman, nasili pagabuhaton pa, patikan pa ang kanang 144,000 men. Now, ato na rin kita sa ikaduha nga. Tanawa ha, So, kini 4 ka anghel, kapugong gini sila sa winds. Ang meaning anang wind is judgment. Kaya pag muhapak na ka ng wind diadto sa kalibutan, guba gid ang kalibutan. Perti man ganitong suko atong Pablo, no? Grabe, no? Grabe Pablo, daghan ka nga matay. Katong Sindong, daghang nga matay. Katong Yolanda, daghang mga matay. Kusuga atong hangin sa Yolanda, Now, buhian ka na inigabot sa 7th seal. Katong 4 ka winds nga gipugnan sa 4 ka mga angels. Okay. The second point is saints sealed. The first point is wrath restrained. Ikaduha is saints sealed. Ang mga santo gipang silyuhan. Kung basahan sa Revelation chapter 7 verse 2 and 3, and I saw another angel ascending from the rising of the sun, having a seal of the living God. And he cried out with a loud voice to the 4 angels to whom it was granted to harm the earth and the sea, saying, Do not harm the earth, or the sea, or the trees, until we have sealed the bondservants of our God on their foreheads. Now, may isang mo kini. Diba naman ito'y 4 ka angels, diba nga nagpugong sa hangin? Napoy isa ka anghel nga nagsinggit, gadala siya sa silyo sa Ginoo. Ningon siya nga, ayaw sa ninyo sakita ang kalibutan, ang kayutaan, ang kadagatan, kay patikan pa katong 144,000. Human patikan katong 144,000, ayha na din buhian katong 4 winds. Kanang ginaingon diha nga, having the seal of the living God, kanang seal diha,
usa ka na siya kanang mura man nag-sing-sing, no? Sing-sing ba kay di ba sa Old Testament na mga kings nga na sila mga silyo. Then kanang silyo sa king mo na ana nila sa wax ba? Nakoy wax diyan kana bitang kandila. Ang kandila, ilanay ng kandila, pagkatapos ang kandila ibutang dito sa envelope, pagkatapos anaan dayon sa silyo, mamarka dayon to ang tatak sa silyo. Nagpasabot ka na og protection. Nagpasabot ka nag ownership gikan sa king. Now, karon naay silyo gikan sa Ginoo. Dili gid silyo sa king ha, kundi dili gikan gid sa King of Kings, gikan sa Ginoo. Kanang signet ring, no? Nag-denote ka na siya og ownership o protection. First is ownership. Sama gunato mga igsoon sa Ephesians chapter 1 verse 13. Gitagaan kitag silyo sa balang espiritu, dili ba? Ingon pa sa Ephesians 1:13. Sa dihang kita nakadungog, sa dihang kita mituo sa maayong balita sa kaluwasan, kita gipatikan sa balaang espiritu nga mao ang saad. Gipatikan kita sa balang espiritu. Unsay meaning? Gipatikan kita, ang purpose para nga ipakita nga kita iyahan na sa Ginoo o giproteksyonan kita sa Ginoo. Kung basahon po nimo sa John 6:27, ako basahon John 6:27. John 6:27. Basahan niyo John 6:27 mga igsoon. Do not work for the food that perishes, but for the food that lasts for eternal life, which the Son of Man will give you, for on him the Father God has set his seal. Ingon diyan ayaw ka magpagtrabaho para sa pagkaon nga mga dugta, mga laya lang. Apan sa pagkaon nga magalast forever nga maong eternal life. Kinsa may food gani nga magalast for eternal life? Okay, Jesus Christ ba siya ang bread of life, dali ba? Which the Son of Man will give you, for on him the Father God hath set his seal. So si Kristo Jesus gisilyuhan sa Amahan. Because ang Father maoy tag-iya kang Jesus Christ. Dayon, 2 Corinthians 1:22. 2 Corinthians 1:22. 1:22. Naisilyo gyapon diha, set his seal of ownership on us, and put his spirit in our hearts as a deposit guaranteeing what is to come. Now, ang Ginoo nag-set sa iyang silyo ngari kanato. Unsa nga klase nga silyo? Seal of ownership on us. Kini gagarantiya na sa unsa may umalabot sa atuang kinabuhi. Now, mao kana siya ang silyo karon. Nay angel nga gadala siya sa silyo sa Ginoo. Silyuhan kini niyang 144,000. Pero before kita mag-explain sa silyo sa mga anghel, ako sa nang i-explain kamo nga nagtuo kang Jesus, kamo nga nagdawat kang Jesus, na namoy silyo sa balang espiritu sa inyong kasing-kasing. Dili na kamo maiyahan ni Satan, kay naa namoy silyo sa balang espiritu sa inyong kasing-kasing. Dili na pud mo maiyaha ni bisan kinsa lang, kay kamo giprotektaan na sa Ginoo, gibutangan nag-ownership sa Ginoo. Now, kana nga silyo para na kanato. Naapoy silyo nga gibutang specific seal nga gibutang sa Ginoo nganhing 144,000. Now, ingon dere, in contrast to the seals of petty earthly rulers, the seal borne by the angels was that of the living God. Now, kini nga silyo dili ni silyo lang ni bisan kinsa kundi dili silyo kini sa living God. Mga igsoon, ako isulti sa inyo ha. Ang silyo nato gikan sa living God. Mga igsoon ang atong Dios buhi, dili ba? Contrast kini sa teaching nga atong Ginoo bato. Ang atong Ginoo dili bato. Ang atong Ginoo is living. Dili para bitaw sa Ginoo sa Buddhism, sa mga Buddha, sa mga Hindu nga ilang Ginoo dili bulihok. Ang basahon sa Psalm 105. 105. Ilang mga Ginoo dili bulihok. Kung basahon na. Psalm 105 verse 3. Glory, ye. Glory, 115 man to mga igsoon di ay. Sa ba ni? 115.
But our God is in the heavens. He hath done whatsoever He hath pleased. Ang atong Ginoo na sa langit. Mabuhat niya ang bisan sa iyang gusto. Nganon, buhi man siya. Pero ang ilang mga Ginoo, di nila mabuhat ang ilang mga gusto. Nganon, patay man ang ilang Ginoo. Ang ilang Ginoo daw ko na verse 4, their idols are silver and gold, the work of man's hands. Ang ilang mga Ginoo, idol nga silver o gold. Puthaw lang, dili kalihok. Metal lang, dili kalihok. Binuhat lamang sa kamot sa tao. Pero ang atong Ginoo, siya ang gabuhat kanato. Siya ang gabuhat sa tao. Pero ang ilang Ginoo, gold lagi, silver lagi, pero binuhat lamang sa kamot sa tao. Aduna sila baba apan dili ka istorya. Aduna sila mata apan dili ka kita. Aduna sila dalonggan apan dili ka dungog. Aduna sila mga ilong apan dili ka simhot. Aduna sila mga kamot apan dili makagunit. Aduna sila mga tiil apan dili makalakaw. Aduna sila baba apan dili makaistorya. Malipay na lang sila pag kana bitaw mga bato bitaw nga Ginoo, murag muliho, moingon dayon sila, hala nagmilagro ang Ginoo. No? Wala man gani nakaana sa kamot. Ang tibuok lang nga lawas ni ana ba? Example mao ni ang Ginoo nila nga kuan. Ang tibuok lang ang lawas kay ni ana ra ni ana niya na. Wala ana mo sayo. Perti nagdila ng lipaya mga igsoon. Mo na ginaingon diyan nga aduna sila tiil apan dili kalakaw. Aduna sila kamot apan dili kahikap. Aduna sila mata apan dili kakita. Aduna sila mga ilong apan dili ka ginhawa. Pero mga iso na nga atong Ginoo is living God. Unsa ginaingon dire? Ang silyo dire gipanag-iyahan sa atong Ginoo nga living God. Now, atong Ginoo is living ha. Now, ato kita sa mga 144,000 men. Kitatakan sila. Kitatakan sila. Oh? Grant, ano? And he cried out with a loud voice. Silyuhan, do not harm the earth, or the sea, or the trees until we have sealed the bondservants of our God on their foreheads. No? Silyuhan sila sa ilahang foreheads. Thank you, Idol. On their foreheads. Silyuhan sa foreheads. O di ani. Ka-remember ka mo sa 666? Sa Revelation chapter 13? Sa foreheads o sa forearms. Forearms. Diri sa right hand. Now, giawat-awat na nila mga igsoon diri sa Ginoo nga foreheads. Awatiro magugun yung mga demonic. Piki. Awatiro sama sa true Christ na po'y antichrist. Thank you, Inday. Revelation 13. Tama sa Revelation 13. Awatiro kayo yung mga trabaho sa demonyo eh. Hawa ha? Verse 16. Verse 15. The second beast was given power to give breath to the image of the first beast, so that the image could speak and cause all who refused to worship the image to be killed. 16. Revelation 13:16. It also forced all people, great and small, rich and poor, free and slave, to receive a mark on their right hand or on their foreheads. Napod ay kanang kuan, kining napod ay tatak sa foreheads kini sila, so that they could not buy or sell unless they had a mark, which is the name of the beast or the number of its name. This calls for wisdom. Let the person who has an insight calculate the number of the beast, for it is the number of a man. The number is 666. Okay. So, dili ka kapalit, di ka baligya kung wala kay number nga 666. So, number na sa Antichrist ha. Number na sa man nga si Antichrist. Pero by the way ha, naatay topic about vaccine. Daghang kasulti nga ang vaccine daw kuno is 666. Actually, may isang dili na 666. Ang 666, mahitabo pa na siya sa second half sa 7 years tribulation. Mahitabo ang 666 sa Great Tribulation. Sa Revelation 13 pa. Dili mahitabo ang 666 before sa rapture. Mahitabo ang 666 after sa rapture. Karon wala pa may rapture, meaning wala pa 666. Meaning, kanang vaccine nga ato na batunan
dili na siya 666. Ha? Daghan pa ginagwali mga igsuon nga pag ikaw mabaksina na, pag ikaw mavaksina na, dili ka na maluwas pa. Kaya na kitatak daw 666. Wrong doctrine. Dili na 666 ang vaccine. Butbut pod nang kung ma-injection na ka sa vaccine, di na ka maluwas. Ngano man? Hoy, dili man na liquid form ang makapa-impyerno sa imo, ha? Ang makapa-impyerno sa imo, ha? Ang pag-reject kay Jesus Christ, dili kay ang pagbavaksin. Hoy, naunsa naman tayo ng teaching sa uban ng mga tao, eh. Lugar, di na lang ta magsangyaw ani sa mga natataka ng vaccine. Di na ta magsangyaw ani sa mga tao nga na-vaccine na. Di ba? Kaya kung magsangyaw pa ta sa ilaha, natataka naman sila na buwan ay pulos ang atong pagsangyaw kay natataka na sila, dili ba? Binuang na nga teaching mga igsoon nga pag natatakan ka na, binuang na nga teaching nga pag na-injectionan ka na sa vaccine, di na ka maluwas. Wrong na. Ang vaccination is health issue, dili worship issue. Ang 666 is worship issue. Nga kung magpatatak ka sa 666, gasimba ka ka-Antichrist. Sa vaccine is dili siya worship issue. It is about health issue. Ha? Lahir kayo ang health issue sa worship issue. Okay. So, mga igsoon, please, ayaw ka mo pag kanabitang kitid kay huna-huna mahitungod sa vaccination. Ako, tanawa, vaccinated ko, mga igsoon. Di na lalo ko makalangit kay vaccinated ko. Nga, hate man ako sa Antichrist. Hate man ako ang Yahwa. Love na kong Ginoo. Maimperno lugar ko, kay na-vaksinan ko. Nga, love kay na ako si Jesus Christ. Love kay na ako si God the Father. Ha? Nga, ingon pag itong pastor sa Davao, nga abot ng singan ni ato nga, September 2021, mga himo ng zombies ang nagpa-vaccine. Muna'y tagna, binuang. Tanawa, zombie ba ko? Tanawa doon akong now. Saan ni zombie ni? Akong buhok. Saan ni? Wala, ako mga kuko. Be? Wala man lagi. Ayaw gid mo tuo-tuo ana mga prophetic daw kuno nga mga pastors. Mutag na tagna. Ay magtuo-tuo ni ana. Mga binuang. Tanawa kong mga igagaw sa unang panahon. Niundang sila og eskwela kay pagka 2020 daw kuno mabalik na daw ay pagka 2000 mabalik na ang Ginoo. Wala na ang eskwela. Okay, mabalik na gid ang Ginoo pagka 2000. Di 2001 man lang mabalik ang Ginoo. Naulawan ang pastor nga nagwali nito bukid gipasangin lang siya. Pastor, ingon ka mabalik ang Ginoo, wala man lagi. Awa ko mga anak nangundang na lang Ginoo tungod sa wala nimo nga sayop. Di ba? Katong pastor karon sa Davao, but singa ni adto nalimot ko singa ni adto. Comment tabi ang singa ni adto nga pastor nga nagtagna nga pag 2021 manghimong zombie katong nagpa-vaccine. End of the world na. Kana laging mga tao nga dili kabalog basag Bible. Walay-walay sa pulpit pagkatapos wala ka basag Bible. Kung magbasa pala unta ka Bible, makakita unta ka nga ang 666 mahitabo na after pa sa rapture, dili before sa rapture. Karon kay before pa man sa rapture karon, so wala pa 666. Ayha na mahitabo ang rapture human. Ayha na mahitabo ang 666 human sa rapture. Diba? Okay. Be, taas kamot diha be, kinsa may na-vaksinan diha, nahimong zombie diha be. Wala man siguro. Padayon na lang ta. Okay. Dayon, kung basahin mo sa Revelation chapter 14 verse 1, kana bitawng silyo nga naa sa ilang angtang, ngalan kana ni Kristo, ngalan kana sa Ginoo. Basahon ta ang Revelation 14 verse 1. Then I looked, and there before me was the Lamb standing on the Mount of Zion, and with him
144,000 who had his name and his father's name written on their foreheads. Si Kristo nagtindog sa Mount sa Zion, unya kauban niya ang 144,000. Wow, tsada sa view ani oy. Dito sa mountain, na si Kristo gatindog, uban niya ang 144,000. Unya, katong 144,000, na ay ngalan niya sa ilahang agtang, na apoy ngalan sa Father sa ilahang agtang. Motong silyo. Mao na nga dili sila pwede nga patyon sa mga tao sa kalibutan, protected sila sa silyo sa amahan, silyo sa anak, ngalan sa amahan, ngalan sa anak, nasa ilahang agtang. Now, kini sila gitawagan nila silang bond servants of the Most High God. Seal the bond servants of our God. Kini servants, unsay trabaho nila? Kining 144,000 tigwali kini sila sa mga tao sa kalibutan. Powerful, great evangelists, Jewish evangelists sa kalibutan aning panahon na. Murabag malahi ang kalibutan na aning tawhan na aning panahon na. Karon ang mga Hudyo gahig ulo. Talapungo kayo ni sila mga Hudyo karon. Walihan nimo ni sila about Kristo, masoko. Bugol-bugulan kakatawan kalabayan kag bato. Kaya dili sila mutuo nga ang Kristo nga atong giwali tinuod nga Kristo. Para kanila ang Kristo nga tinuod umaabot pa. Na pag-abot ni Antichrist, moingon sila nga this is Christ. Pag-reveal ni Antichrist nga hunungon ta ang halad sa templo, ay aya pa sila mamata. Piki din nga Christ ang atong ginapaabot. Ang tinuod nga Christ katong nataw sa pasungan sa unang panahon. Busa ma-revive ang tibok Israel ani nga time. Magwali pag 144,000. Mahimo silang great force of evangelism ani nga time. Revelation, Romans 4. Oy, aloha, thank you. Romans 4. Mubagting, manggod mo na mahibalaan ako. Revelation chapter 11. Revelation 11. 26. I do not want you to be ignorant of this mystery, brothers and sisters, so that you may not be conceited. Israel has experienced a hardening in part until the full number of the Gentiles has come in. And in this way, all Israel will be saved. Nagson, mao kanya, paminaw ka mo. Karon nga takna, naa pa sa hardening part ang Israelites. Gahi gid ilang kasing-kasing. Na sila sa hardening part. Pusa giputol sila sa sanga, o gigraft in ang Gentiles. Kita Gentile man ta. Tanan nga dili Hudyo, Gentile. Pinoy, Amerikano, Hapones, Chinese, Gentile. Anybody nga dili Hudyo, Gentile. Wala man gidawat sa Gentile, ay wala man gidawat sa Hudyo si Kristo. Usa giputol sila sa sanga, sa vine. Gipuli ang mga hintil. Ingon ni Pablo, kamo mga hintil ay mo pang hinambog. Nga kamo mo ay nakabaton sa grasya karon. Maabot ang takna nga ang number sa Gentiles mapuno, meaning ang number ba na number mapuno, maabot na sa sakto nga panaksan. Ibalik na dayon ang mga Hudyo sa ang sanga nga Hudyo, ibalik na din sila pagkatapos ang tibuok Israel maluwas. Ang tibuok Israel maluwas. Dili na sila gahig kasing-kasing kundi humok na sila kasing-kasing. Muna yung ginaingon sa tagna nga, I will give them a new heart. Bagong kasing-kasing. Dili kasing-kasing nga bato, kung dili kasing-kasing nga bago. Tibok Israel, mga luwas. Magwali maguning 144,000. Nya salbahis kayo si Antichrist ani sa mga Hudyo. Panglakgo niya mga Hudyo ani nga tay. Gilngig kayo ang buhat sa yawa og sa Antichrist sa mga Hudyo ani. Panglubaon, pangputlag ulo, pangkarnehon, manggawas ang mga tinai, pangbombahan, pangsniperon. Muna nga ang mga Israelites magkadipog-dipog dagan. Mutawag na dayon sila sa tinuod nga Christ nga ilahang yamiran. Ikaw madaing tinuod nga Kristo. Magdayon, kini mga tawhan na gitawag ni silang pinalit. Gitawag silang first fruits. Verse 4, at nabasa ng verse 4.
May isuon kini ba? Ako gusto na ako isulti sa nga lesson ba. Bulahan kayo kamo kaysa mga Hudyo. Kay bisan kamo dili pinili nga nasod, apan nituo kamo ni Kristo. Ang Pilipinas gitawag kining Christian nation. Bisan asa ka makita daghang simbahan. Gani sa isa ka barangay, na tagtulo ka simbahan, tagpulo ka simbahan, dire sa Alubihid, so galaray gining mga simbahan di ani. Lailhay mga ngalan, pero sagdi na lang, Christian man daw sila. Gitawag kining Christian nation, bulahan kita magwalit about Kristo dire. Batuon ba ka? Dili, di ka batuon Ay, debate, pero dili gid sama dito nga, putlan kag ulo, putlan kag, adto ka Saudi Arabia. Magdada ka Bible, di ba? Presohon ka. Daghan mga watchers nato diyan ni sa atong kuan mga taga Saudi. Salamat daw sila kay sila way Bible dito, dire free sila makapaminaw live. Ingana bulahan ta. Magdada ka direk Bible, di ba kabatuon. Ngana lang kag buang. Uy, nagdada Bible buang. O ba? No, dito sa Israel gahay sila og ulo. Pero mabot ang time nga silang tanan mga luwas kit. Okay, ato na kita sa ikatulong nga point. Israelites identified. Kinsa ang mga Israelites? Kinsa ning 144,000? Ga-claim ang mga Jehovah's Witnesses nga sila daw kun kini. Pag dili ka Jehovah's Witness, dili ka malangit. Dili ka maapil sa 144,000. Dili ka maapil atong special nga pagkalibutan, special nga paralangit. Dili ka maapil niya to. Dapat ma-Jehovah's Witness daw kuno ka or makaapil ka tong 144,000. Ang tubag sa Bible, baka. Ang Bible kasulti nga 144,000 gikan sa 12 tribes sa Israel. Ay magtuo sa giingon sa Jehovah's Witness. Nga katong 144,000 is mga Jehovah's Witness kadto sila. Thank you, Marife. Ang ingon diyan I heard the number of those who were sealed, 144,000 sealed from every tribe of the house of Israel. Tanawa ha? Nadunggan ni Juan ang numero ni adtong gipangtatakan sa agtang 144,000 gipangsiliwhan gikan sa matag tribo sa mga anak ni Israel. Israelites kining mga tawhana. Gipili kay na sila sino para magwali sa maing balita ni Kristo. So naapay kalawasan day mga igsoon ha, panahon sa 7 years tribulation. Pag mutog mo dawat ka kang Kristo, maluwas ka. Panahon sa 7 years tribulation. Dayon kini sila mga Hudyo. Tanan. Dayon, ako magibasa kanya ba sa ang unang gimension is ka Judah. From the tribe of Judah, 12,000 sealed. Mabasa ni mo dere unang litok ang ngalan ni Judah. Ikaduha kang Ruben. Kinsay magulang, si Ruben o si Judah? Kinsay magulang, si Ruben o si Judah? Ang magulang si Ruben, di ba? Ang manghod si Judah. Pero nganong una man gisuwat ang ngalan ni Ruben? Nganong una man gisuwat ang ngalan ni Judah? Imbis manghod siya. Si Ruben, imbis magulang siya, ikaduha man siya. Ngano? Namang kwisala ni si Ruben. Nakipag-sex siya sa concubine sa iyang papa nga si Jacob. Kung basahon nimo sa 1 Chronicles 5:1. 1 Chronicles 5:1. Mabasa nimo diha. The sons of Reuben, the firstborn of Israel, he was the firstborn, but when he defiled his father's marriage bed, his rights as firstborn were given to the sons of Joseph, son of Israel, so he could not be listed in the genealogical record in accordance with his birthright. So, ingon diyan ang unang anak ni Jacob mao si Reuben. Pero sa dihang iyahang gihugawan ang kaminyoon sa iyang papa, concubine sa iyang papa ba, iyang gi-sex ba. Gikuhaan siya katungod as a firstborn son. Gihatag kini nga katungod sa mga anak ni Jose. Dayon,
Tungod niya na dili siya malista sa genealogical order nga siya may pinakamagulangan. Tiyaw mo na mga igsoon. Basta gid makasala ka na ginay punishment. Na gid privileges nga mawala sa imuha. Bisan pag anak ka sa Ginoo, kung makasala ka na mga privileges nga para unta nimo apan tungod kay imo man gisukwahi ang pulong sa Ginoo, dili na mapara kanimo. Ha? So ikaw, kung gusto ka maangkon ang para kanimo, ayo sa kang kabubuton sa Ginoo. Aron ang giprepare sa Ginoo nga para kanimo maimuha gyud. Tanawa si Ruben. Para iya magining birthright nga pagkamagulang. Pero iya man gisupak ang kabubuton sa Ginoo. Iya man giilog ang gilabtan niyang asawa-asawa sa iya nga papakoncubine. Di, tanawa. Di na siya malista isip kinamagulangan. Busa pag-abot sa Revelation chapter 7, nitugma gyud, di ba? Ang Bible sakto gyud, di ba? Wag gyud nagkasipiat yun. Tanawa dre. Revelation chapter 7. 7. Kita nimo diyan Revelation chapter 7 verse 4 verse 5. From the tribe of Judah 12,000 were sealed, from the tribe of Reuben 12,000. Okay, kaduha na si Reuben. Sa sala niya nakighilawa siya sa dili niya asawa. Asawa sa iyang amahan. So mga igsoon mao kini. Buhat na kabubuton sa Ginoo ay supakan. Aron ang blessing gi-prepare sa Ginoo para kanimo maimuha gyud. Ha? Bulahan katong wala naglihok. Wala sila dinautan, naglihok lang sila sa ilang park. Nakabaton sila sa ilang reward. Uy, kato pang reward nga para sa imuha nabutang sa ilaha. Bulahan. Remember mo katong kuan? Katong bitawng talents ba? Nagitagaan og 10 talents, nagitagaan og 5 talents, nagitagaan og 1 talent. 5 talents, 2 talents, o 1 talent. Ang agalon niya ito sa layo. Ang servant nga gitagaan og 5 talents, iyahang gitrabaho na himo kining 10 talents. Ang servant nga gitagaag 2 talents, nahimo kining 4 talents. Samtang katong servant gitagaaan og 1 talent, iyang lubong sa yuta. Huwag naingon siya. Pag abot sa agalon, naingon siya nga, kabalo mo kung isog ka nga tao god, mukuha ka ginansya nga dili ikaw naghago, busa ako na lang ning gilubong. Asuko kayo ang Ginoo, ang master. Buang ka man di ay kabalo mo kang isog ko. Ug imo na lang ka nagibutang sa bangko. Aron nga makakuha kog interest niya na. Tungod niya na, kuha ang bahin niya, ihatag ang iyang bahin ngadto sa adunay pulo ka bahin. Di ba? Katong 5 nga nahimong pulo, na sa ginansya nga 5, pulo na iya ha. Gitagaan pag isa. O nahimo ng 11 iya ha. So basta mabinutan ka, more blessings, more blessings. Talent ka, dili talent ka pag sayaw ha, TikTok ya. Talent diha meaning kabugaton. 1 talent is mga 30 kg na siya. Ako search ba? Sakto gyud. 1 talent equals 30 kg. Pwede silver na nga kilogram or gold na nga kilogram. 30 kg sa gold. Wow. Ako nga ikon ba? 1 kilo sa gold equals 1 kilo sa gold. How much? Asa man yun? How much USD? Tanawon ta pila man ka milyon ang isa ka kuan. Libugan ni. Kasi kabalo diha be. Humana ta sa talent, humana ta sa topic, mag-discuss ta diha ni be. How much price of 1 kilogram gold bar. Pila be? Pila ka ba? $61,000. $61,000. Okay. O lagi $61,000 be. $61,000 times 30. Calculator.
61,900 times 30. So this is 1,857,000 katong ang isa ka talent mga igsoon is 1,857,000 US dollars ang isa ka talent ha, times 55 man sa Pilipinas pa 55 equals okay, one talent is 102,135,000 pesos. Thank you, Shiba. So, kung nakay 10 talents, 10 talents is 1, 2, 10 billion, okay, 1 billion. 1 billion, 21 million. Nakay 10 talents is 1 billion. So, dako na gihatag atuan ba? So, kwarta kadto siya ha. Ang gihatag adto. So, ang isa, kita gan siya 1 million, 100 million, wala niya wala niya giayo. Okay, so that's all for tonight, mga igsoon, ha? So, kinsa tong 144,000? Mga Hudyo kadto sila, ha? Dili kadto sila mga Jehovah's Witness. Mga Hudyo kadto sila by blood. Okay. Namin na learn. Wala. Okay, Jane. Pilapil. Yes. Cindy. Welcome, Cindy. Isabelita, Jane, Ryan, Cindy. Padayon. Welcome po. Welcome. Pastor. Verse nito? Unsa na nga verse nito? Daghan yung na-learn? Salamat ka daghan mong na-learn. Jason Bustillo. Amen. Lorna Selmar. Chris Rubio. Hello. Cheryl Andres. Aloha. Alano. Amen. Aloha. Di pang na? Lisuda ka na itong yellow light color. Bakit na kabasa? Di ba sir, Jacob Momo kung pangalan Emily Flores, Jacob Momo. Lavina Limbo. Ito na kung maglantaw sa kuan be. Sa rere. Nako kay dere. Uy, di man mo play. Ara. Jelly Along, Naina Learned, Amen. Dili ga play akong kuan diyan ba? Dennis Caldaso, nangutan na siya, kinay 144,000 mga Hudyo ni sila, missionaries ng mga Hudyo, mga evangelist ni sila mga Hudyo. Magsasangyaw sa may balita. Busa na pa yung mga luwas, panahon sa 7 years tribulation. Gitawag ang mga maluwas nga tribulation saints. Dako jud, oy. So niyo, wapo ni ako ning anan ba? Kabasa na ko, oy. Oy, so ni. Sudah kay basahon oy. Sher SG, Illa, Randolph, Angelito, Sugo, Mark Alcos, Benz Browns, hello, Delia, Mara Asin. Ugma, kuha na punta. Balik mo, ugma ha. Sunod adlaw. Ang topic is Revelation chapter 7 verse 9. Gwapo gyapon. Tribulation saints. Katong pangpunggutan bitag ulo. Pangpunggutan ng ulo. Wow. Sadaan eh. Uy, dagan-dagan naman tayo natin anday mga igsoon, no? Hara. Lavina Limbo, Edwin Davo, Bausing, Share, SJ. Okay, dilanta ko ito karoon nga gabi mga igsoon. Rod Cobos, Bishop. Oh, Rod Cobos. Bishop to may ingon. Shout out dito sa VL. Hello VL. Villamor, hello. Gabi Dennis. Okay, welcome Dennis. Babylin.
Agar. Oh, salamat. James Jr., Lita, Romelina Narciso, Jer. Pastor Jacob, God bless you. Amen. Thank you, Faye. Lavena Limbo. June, mahumot. Uy, di jud ka baho kay mahumot ko. Mangadlaw. Gavino, Emily, Flores, Apanto, Share, no? Babasul, no? Babasul. Hapit na magrepent kay nagbasol raman. Giovanni, Lorena, Mangadlaw. Uy, Mangadlaw. Hayag ni siya. Bausing. Dato na kay Bausing. Francisca, Irnalyn. Okay, Ma'am Cherry, hello. Richel, James, Emerita Lozano, Magdalena Abba. Abba meaning father. No? So, Sheila, Otero, Gales, SG, Joy. Kining buong gamit. Kung ano kang John MacArthur. John MacArthur. Okay. Thank you very much for watching. This is the Truth Bible Program. Ba, Edrayos, Bishop, ni mo sa una? Uy, delikado. Sa dilang April na to, kay sipyat-sipyat to iyang pagtuon, no? Uy, Bong, Pulumulok. Uy, ba? Pulumulok. Gima Navos, Antonio, Isabelita, Generos, Teodoro, Preta. Lord, ikaw mag-bless sa mo ang pagtuon. Hinaot nga na kami nakatuunan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. So, Genesis. Kanang mahisama nato, meaning eternal, mapareha sa Ginoo nga eternal, di mamatay. Kung makaon sila sa fruit sa tree of life, di na sila mamatay, makabaton sila og eternal life sama sa Ginoo nga naa sa eternal life. Nya pangit kaayo nga antaw makabatog eternal life pagkatapos sinful iyang heart. So sinful iyang heart pagkatapos iyang flesh di mamatay, delikado na. Muna nga gibutangan sa Ginoo og espada, cherubim ang Garden of Eden para dili kasulod ang tao sa Garden of Eden para dili nila makaon ang tree of life para nga mamatay gid sila physically. Welcome Joseleta, Arlene Omak, Isabelita Reggie Montenula. Okay, Lorna. Say ba. Good night. Bye-bye. Thank you very much for watching. This is the Truth Bible Program. Bye-bye.